pag-usab mga kapuso. Balik sa GMA Regional TV Live. Hisgutan ta karong buntaga kining pagbalik pamasada na sa pipila ka mga traditional jeepney sa kadalanan dinhi sa Dakbayan sa Subo. Kumustahon ta ang one-stop shop nga gimontar sa Cebu City Government alang niining mga drivers ug mga operators. Unsa pay sunod nga plano niining pagbalik na gyud nila og pamasahero. Makauban nato karong buntaga mga kapuso, Chairman sa Jeepney Task Force sa Dakbayan sa Subo, Councilor James Anthony Cuenco. Good morning, Cons. Good morning, Nico. Good morning to our audience today. Thank you so much, Cons, for joining us this morning. Kumusta na, Cons, ang pagbalik pasada sa atong mga jeepneys? So far, mingaw-mingaw pa, Nico, no? Out of the 1,355 units na expect na to na makaroll out na unta, there were only about, pwede naman 168 units ang nakapasar sa thorough inspection na gipahigayon sa nagalain-laing agencies sa atong gobyerno dito sa atong one-stop shop. Unsay kasagaran nga depekto o problema, Cons, nganong wa man makapasar sa inspection ning kadaghanan sa mga jeepneys, Cons? Mostly ang katungkuan, Nico, kanang ilang makina, hindi wala makondisyon because mo lagi na nagbuga o kaso, buga kayong aso. Kasagaran po, doon ay mga busted headlights, taillights, but usually, ang ligid po di ay, ang mga tires, nanaupaw na. So ang pamaagi ni Cons, after sa one-stop shop, sila na lang, Cons, ang manginabuhi or magkanya-kanya og adto sa mga agencies nga responsable ni mga permits? Yes, kanya-kanya na. Sayang lang because ato naman untang gilibre ang katong pag-inspeksyon o katong mga permits nga gikinahanglan like ang travel line from the CCTO and the special permit from the LTFRB, which would have cost them mga 100 to 200 pesos per permit. Kato sa ato one-stop shop atong gilibre. But since umanan na, sayang lang. Well, they have to paningkamot na lang yun sila. Kumusta ang resulta dahil sa swab test sa mga drivers, Konsihal? There were 1,400 na test, no? And out of those, 1,393 ang na negative. So doon ay 7 na positive. Positibo, oo. Which ato nang ipa-extract sa EOC o i-isolate na sila. In total, naka-issue kita o kay ang final stage ng kudane, Nico, is the issuance of the balik pasada ID. But that means kung ang driver na nakaagi na siya sa tanang proseso. Now, kanang na-issuehan na to 200 drivers na ready na ilang permits. However, only 78 claimed their IDs so far. Probably this week, ito na ng kuanon, at imanon. Cons, ang kaning mahitabo pagbalik pasada sa mga traditional jeepneys, Cons, dunay mga ruta nga mobiyahe sila, napoy existing nga ruta karon sa mga buses. Unsay mahitabo ani sa uban, Cons, kaning mayunta nga wa pa gyud nagdagan nga ruta? Well, kanang mga wa pa gyud magdagan ang meaning anak god kay kuan less ang demand. Better ang demand, no? But bisag kanang kuan routes nga naapoy mga buses, makitaan man pud nato nga kuwang man gud gihapon kay daghan kay mag-atang sa mga bus stops and jeepney stops, mag-crowd man gani. So what we aim to do really is to decongest ang kanang crowding sa mga stops. Naghisgot naman jud kag mga stops, Cons, sa bus stops or jeepney stops. Unsay directive ninyo sa mga drivers? Pwede ba ni muhunong anywhere, Cons? Munaog ang pasahero mo sakay bisan asa or sa mga stops ra gyud dapat? Di gud pwede sa mga stops yun dapat. Kaya mabugani, naki-coordinate ata sa sa city police para ma-augment nila ang ilang personnel
magbantay yun. Kailangan diha yun sa mga jeepney stops because what we want to avoid is to add more traffic to the city streets. So if doon ay masakpan nga kuan, nihunong sa gasa lang, embargohon tong iyang ID. Ito yung balik pasada ID. So di na siya nakabalik o pasada unless iyang bayaran katong iyang pending fines. You know, actually, kining mga fines sa mga drivers, atong gipang write-off, back to zero ba? Di para matagaan silang chance. Kaya doon na yung bandag, korap na ramagod kayo mga penalties for the years. But then, on condition, namutuman yun sila, mag-behave yun sila. Konsehal, doon na po'y request ang ubang mga jeepneys, labi na ning kaning sa atong mga tupad nga mga cities, Mandaue, Talisay, nga makasod diri sa Cebu City. Unsa may plano na to ani Cons? Well, nagsabot namin ni Mayor Labella, no? And we both agreed na tagaan sa natuog time ang atong kaugalingong jeepneys diri sa syudad sa Subo to get familiar with the new system. Ato sa praktiso sa atong kaugalingon before nato tugtan ang uban nga makasod. And for that, nangay tag 2-week period. Observation sa mga pasahero day Cons, unsaon kuno pagpliti Cons, mo pliti kang daan kay as much as possible gi-discourage na to ng tunol-tunol? Correct. Pliti ka daan. Pagsakay nimo bayad ka daan. You have to give the exact amount. Kay 9 pesos man ang first 4 kilometers, bayad ka daan og 9 pesos. Daan may drop box dito, wala tunol-tunol. Alright, Cons, mensahe nimo sa mga nagtan-aw na to ron, mga sumasakay, mga drivers, mga operators, may tungod gyapon ang pagbalik pasada sa mga traditional jeepneys. Thank you, Nico. Thank you to our audience today. Sa mga operators, sa mga drivers, salamat sa inyong cooperation. The last week nga nag-operate nagbalik pasada program, nakita nato nga mayo ang pagpatuman ninyo sa atong mga lagda. And hopefully mo continue kani. And I urge the others katong wa pa magparehistro, wala pa mo apel, tanawan ninyo ang dagan karon murag hapstayman. So basi ganahan mo join. You're never too late. You can still come in. No, we welcome you, palihog, because this will also help sa atong mga riding public na para ma-ease ang ilang burden sa paghuwat. Alright, with that, we'd like to thank you also for your time. Salamat kay sa pag-uban kanamo, Councilor James Anthony Cuenco. So, thank you, Cons. Thank you.